Ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan, iya nang gipakita pinaagi sa lawas. Mao nang ningon ta Emmanuel, ang Ginoo uban kanato. Nganong niuban siya nato? Kay ang Pulong nahimo ng unod. The Word became flesh. Nya sa pag-abot niya sa kalibutan, nagdala siya sa iyang pagkadiyos, unya nagsulob siya sa iyang pagkatinuod nga tao. Mao nang duha ka natures ang naa ni Kristo pag-aris kalibutan: true God and true man. Gi antusan ig maayo hangtod sa kamatayon ni San, kinsa tong atong gipistahan ron? Kinsa to? San Atanasio. San Atanasio, Athanasius. Ang edad ni siya mga 78 to 95 to 3 something yang namatay ni siya. 295 posible siya na nabuhi na, na tao niya, 373 namatay siya. Giantusan ni niya, explain, giantusan pud ni nilang San Pablo, giantusan pud ni sa mga apostoles, naputol ang liog sa atong santo, si atong patron si Santiago Apostol, tungod aning pagtulon-ana. Namatay si San Lorenzo Ruiz dito sa Japan. Namatay pod si Pedro Calungsod pinaagig bangkaw didto sa Guam, ug ang uban pang mga santos nga mga martir, tungod aning pagtulon-ana nga si Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Sige, lingay mong tupad ingna pakamatyan ani mong pagtulon-ana. Inaimo ng pakamatyan. Oy, ambot lang ni. Nya unsaon man ni pagtudlo? Si Jesus mao'y atong model. Kay siya man ang atong maestro. Giunsa niya paghimo nga makita ang Amahan diha niya? Iyang gibuhat ang mga buhat sa iyang Amahan. Kani manggong mga buhat, mao ni mo identify nga pareha ta. No? Pananglitan ron, ang tao nga may kaayong mukwintag kwarta, unsa may imong itan-aw na niya? May kay mo record og kwarta ba, may kay accounting. May din ka, kana siya na nay kursong accounting, no? Nya kita sa kadito sa usa nga may sad kay mo himog accounting, pareha na sila kurso. Pero moingon siya, "Accountant ko," nga di gani ka mo mukwenta sa debit credit. Oh, magduda ka unsa man ning iyang gibuhat, murag di man ni mao. Pareha sa nas Katoliko. Katoliko. Unsa may identity sa Katoliko nga simbahan nga giproklamar diha sa atong credo nga mo'y gipakamatya ni, giantusan o gipakamatya ni San Athanasius? I believe, mao ning upat ka kuan ha, mao ni ang upat ka property sa atong simbahan. I believe in one holy Catholic Apostolic Church. Nga upat gina kabuok, hinumdumi ko no, gikamo ko no, ready, go. I believe One holy Catholic Apostolic. Ana, unsa man ang one? Nga kitang tanan mga Katoliko tibuok kalibutan, usa ra gid ta. Usa ra atong ulo, ang Santo Papa. Mao na one. Di ta mag-isipay, di ta magsinahay. Masina na gani kas imong isig katao, isig ka Katoliko, natangtang na kas imong pagkatinuod nga Katoliko. Kay wa naman ka mag-practice isip one. Mao na kita dinhi mangayo og suporta ang laing laing simbahan, tua sa Mindanao, naas Negros o outside sa Compostela, mutabang gyapon ta. Ngano man, usa ra man ang simbahan. Ana, nya sila sad atong mga online parishioners, nagsige sad sila hatag nato dinhig suporta sa atong financial needs kay nibati sad sila nga usa ra ta. Mas daghan pa gani ang online parishioners o contributions kaysa territorial. Tanaw-tanaw nako, subay-subay namo ang territorial kanirong nanimba o kanang musimba pa madomingo, murag naaras mga 20 25% ang inyong natampo dinhi sa atong mga fundraising. Ang 75 ngadto 80% gikan sa mga dili taga dinhi, mga online parishioners. So atong pakpakan ang tanan nga mga nitampo nato. O nagpakita sila nga usara ang simbahan. Makakita gani mong pari or parishioner nga isipan ka istanan. Isipan ba? Kanang kusog ay mo kwenta, amo ri diri, inyo na diha, amo ri diri, amo na. Ana ana, kusog ay mo kwenta ana, kana di na na tinuod nga Katoliko. Ikaduha, holy. Holy ba? Balaan. Gilingay mong tupad. Nabalaan ka. Ano na? Kita gani kag Katoliko nga naa tanang bisyo, purti gyud ka kurakot, purti ka kawatan, purti ka bakakon, purti ka hingabit, nagpuyo-puyo, nag same-sex union. Kita gani kag Katoliko ingon ana, di na na tinuod nga Katoliko, nailad na na, nailad. Mao na tan-aw na to ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno. Holy pa ba sila? Nakighiusa ba sila? Or kanya-kanyang sikap? Ana. Katulo, Catholic. Unsa man ang Catholic? Malukpanon, tibuok kalibutan, way limit ang teritoryo sa simbahan. Dili mo ingon taga Pilipinas ra, taga Espanya ra, taga tanan apil sa atong misyon. Mao na ang mga apostoles lalakaw tanan. Gisalikway sila didto sa mga teritoryos mga Hudiyo, ani ingon si San Pablo, itaktak ni namong abog sa among tiil, mangadto mis mga dili Hudiyo. Malukpanon ba? Lingay mo na santupad. Ing na gihigugma nimo ang tanan. Na tanan, tanan gyud. Basig naisukdanan ang teritoryo sa inyong silingan. Ah, di ba? Kusog ka mo smile diri pikas, nya magkusmod ka diri pikas. Dili tanan gyud, tanan. Oh. Ika upat, unsa to? One Holy Catholic Apostolic. Unsa man ang apostolic? Magsasangyaw sa ebanghelyo. Ang atong isangyaw ang ebanghelyo. Sakit usahay ang ebanghelyo. Sakit. Labi nag-ingnon ka nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas. Pasti lang sakita ana. Kanang moingong-ingnon ka ayaw pakighilawas ni anang dili nimo asawa, dili nimo bana, nya karon nagpuyo-puyo ka, nya sigihag balik-balik ni Father Siano ni, sakit na eh. Sakit kayo. Kanang moingon ta usahay lang gani, ginagmay ra gani, ayaw mo pakulor ana inyong buhok, basta wa mo suguas Ginoo. Ayaw mo pangiskis anang inyong kilay, ayaw mo pagpalaygit, ayaw mo pagbasiktomy, ayaw mo pagpills, basta wa mo suguas Ginoo, nya maigo ka ana, sakit. Samot na gyud akong padako-dakuan, hay naman ang nangawat sa atong flood control, hay naman ang nangawat sa atong mga budget sa PhilHealth, sa education, ang nangawat sa atong mga gold nga gipamaligya, way kwinta-kwinta, katong malita-malitang kwarta, hain naman na ron. Nya magsige tag pungad anang impeachment, makasulbad na atong flood control nga trilyon, makapabalik na sa mga budget sa PhilHealth, budget sa education, budget sa atong mga mag-uuma sa farm to market roads nga nangawa, makapabalik nag ma-impeach ang vice presidente. Ini kadungog ani moingon dahil na sila to ana namulitika na sad. Pero ang atong giigo diha, ang sala makapawagtang na sa value sa gospel. Ayaw mo pamakak, ayaw mo pangawat, ayaw mo pagpatay, porting patay tungod aning at ilang corruption, tungod aning drugas nga midaghan na sa karon. Tanawa ra nang nangamatay hasta mga estudyante naglakaw lang sa daan, gipang-rape na kuan, pamutlan pas liog. Nya wagi nagsulti ana nga mga authority nato. Siging impeachment, impeachment. Unsa man na? Ebanghelyo pa kana? Oy, di adiri gihisgutan ay. Nganong gigukod man si San Pablo og mga kauban, nganong gigukod man ang mga apostoles, apil na San Atanasio ug uban pang mga nagsangyaw sa ebanghelyo? Ngano man nasina ang mga Hudiyo. Kasina, jealousy. Lingi ay mong tupad, ing na di ka masinahon. Kitang mga Filipinos noon kay ta, kita ra say nag-angkon-angkon ana. Elementary pa ko, nakadungog na ko anang maong description nato mga kat, ang mga Pilipinos kanang gitawag og crab mentality. Kana bang duna na gani mo sikat kabyunan. No? Masinahon. Mao bitan ang atong mga ngan karon, kana mga ngan nga mga Pilipinos, tanawa ra gud ang mga bata karon unsa may mga ngan nga gibutang. English kanang di na masabtan. Wa nay Filipino connotations. Bisan sa sound na lang sa ngan, di na Filipinos. Kasagaran. Nga naman, magsinasina man sad anang nindot kay pronounce. Tanawa ng ato mga bata karon kanang gagmay. Unsa may inyong gitudlo? English, di na ka-Cebuano ang mga Cebuano, di na ka-Tagalog ang mga Tagalog. English, paka-paka lang in English, murag ipaminaw nimo, murag wa ka sa Pilipinas, murag tua ka sa UK, tua ka sa Amerika. Mao na gitudlo karon. Ay, adto mog China, adto mog Japan, ilang mga bata dito magsig in English. Adto mo og Spain, adto mo dito og kananaang Germany, adto mo og France, magsigig in English ang mga bata. Di oy, immersed kay sila sa ilang pinulungan. Muna og magtuon man sila in English for a purpose. Pero diri nagdagko na sila. They are fluent in their own dialect. Pero kita dinhi, pastilan. Graduate nag college, pabasaho na to aning anhas kapilya. Og naay namatay, pabasaho na to. Day ingon nga unsa man na ang atong reading, Cebuano? Oh, Cebuano. Ay, hindi ko kamao mobasag Cebuano. Unya ang gisulti Cebuano. May kintam, may kin anak tamparuso man. Graduate na kag college nya mag-ingon dayon ka, "Di ko kamao mobasag Cebuano." Nya kita ga istorya tag Cebuano. Unsa yung imo in English? Oh, English. Ah. Nga naman, ang utok nawa na. Nawa na ang pagka-Filipino. Ako lang ning hisgutan kay usahay maoni ang kasina. Masina taan ang mga laig sinultihan, laig ngan. Atong ibalyo unsay gihatag sa Ginoo nato. Di ba ningon ang Ginoo? "The truth will set you free." Ang kamatuoran, Filipinos ta. Baruga nato and be proud of being Filipinos. Dili ta magsigig uwaw-uwaw, lo. Duko-duko. Taas noo as Filipino. Bahala nagmubo atong ilong, basta taas atong noo. Di ba? Mubo tag ilong, pero taas tag noo. Ngano man day ang atong color sa buhok itom? Masuya kita ng blonde og buhok. Nga sila sa dito nagpaitom ang kay silang buhok. Ngano man day ang atong general nga color kayumanggi or brown? Masina kita ang mga white og color nga sila dito magpatantan, mangi magsigig buwad. Kita mga kuan na nagtupis diyan. Dito sa California, giingnan ko pagsuod na mo atong ilang sa atong atong park lang, dako kay dito. Ingon nila, "Father, nga naman, be ready." Nako, oh, nga naman, eh, summer man ko niadto. Eh, nga naman, isa, ay basta lang, galakaw pa mi. Sus, pagsuod na mo sa may pagliko, dako, mo kay dihang mga laguna, kanang murag field ba. Sus, murag yung mga baki nga gipanitan dito na nag. Wala, kanindot pa din. Nagbasa-basag mga novels, nagpapin og mga tuwalya. Ah, sus, Ginoo ko. Nya nganong masuya man ta ana nga kung kita sila dito og panitan, murag baki kita og panitan lang sa man ta. Murag hero. Na joke na. Sagdi lang mao ni atong complexion. Taas noo, the truth will set you free. Mao nay ebanghelyo, mao nay apostolic, musangyaw sa kamatuoran, dili sa bakak. Tinuod gyud kaha nga makasulbad ni sa ato karong krisis nga pinansyal, krisis nga moral, krisis nga kriminal, o kaning ato mga kakuwangan ros trabaho. Tinuod gyud kaha nga masulbad kung ma-impeach ang atong vice presidente? Mausab ng presyos gasolina, mubarato ng mga palitonon, mudaghan na ang employment, di na ni masira ang mga kompanya. Mao jud na. Basig di na tinuod. Gawas lang sa mga ebidensya nga gisigihag accuse nga dili tinuod, kana lang na ang kwarta. Nya karon, oh, naa na say mga haka-haka, mga pipila ka congressmen nga nagsulti, sige na sa drong kay para naman sila mobutasyon kung i-impeach ba sa House of Representatives, sa Congress, ang Vice Presidente, magplenary naman. No, na nasay haka-haka lang na, ha, kay mao ra ba ni nahitabo una? Daghan ra ba tong congressmen nga miangkon nga dunay budget nga ihatag nila basta mo pirmas impeachment? Ug wa gani, di gani mo pirma, way budget ang imong distrito. Karon ana sad na, nigawas na sad na. Tinuod na o dili? Og tinuod man, luoy kay ta. Og di man tinuod, congratulations. Pero ang tinuod, dako na kay gasto anang ilang hearing-hearing diha, kay ang ilang honoraria ana dagko kaayo. Kutob sa moapil anang maong hearing na anay extra nga honoraria. Wa gid na nila gi-disclose og pilay nagasto nato ani karong hearing nila, sa hearing pa lang anang impeachment sa diha sa Congress. Di sila transparent nga mosulti, "Oh, nahuman na ta sa Committee on Justice, ang gasto nato niabot og ingon ani." Ana unta nya inighuman na sad sa plenary, "Oh, karon na impeach na ang vice presidente. Ang gasto nato sugod atong paggather og ebidence hangtod karon, ang gasto nato ingon ani." Aron makita nato nya, butangan din tag resibo. Transparency man kaha ang ilarong gipangita sa atong vice presidente. Transparency man kaha, undeclared wealth kuno. Unya ilang gi-declare karon pilay atong wealth nga na-spend anang impeachment process. Has appeal na tong impeachment last year. Naa sila'y transparency diha kanang mga nag-hearing karon? Wa. I-publish na. Pilay gasto nato. Naon na tog di mangilo kay tan-awon. Galisod na tas kaon diri, wa na ta ikapalit nya sila didto gasigig gasto anang kwarta. Magsige pagtipid kayo, pagtipid pag nga ang suga. O sige, pag muna nato, pero kita rin namaong og suga, sila to siga kay ilang suga. Pagtipid, pagtipid. O sige, kita dinhi hapit na tawa na snacks. Awagi snacks karon ato dinhi mga staff, wa na na snacks kay nagtipid ta. Nya ang atong allowance diri, imbis 7 days, ato na lang gihimong 5 days. Ako ning i-declare, nisugot ra sad atong staff. Sila dito, gawa sa ilang honoraria na pag extra pay para anang ilang impeachment. Nga pila kay gasto nato ana? Basig usa ka congressman, usa ka congresswoman, equivalent na nag usa ka munisipyo nga budget unta para ipangtabang sa mga kabus. Nya pila sila kabuok para lang anang impeachment? Sige, nindot na para nila. Pero para nato diri sa ubos, ang pangutana, nindot? Basig bunga ranas kasina. Mahal kay gasto ning sala, mga igsoon. Ang sala, mahal kay gasto. Kung imo ginang padayonon, nya tabon-tabona nimo, mugasto jud kag dako inigtabo nimo sa kamatuoran tungod kay sala manggod na. Tanawa lang ko ng mga bit. Ang maluoy man jud ko ang mga banang mga bit or mga asawang mga bit, apil na sang pari nga mga bit kung naaman. Maluoy ko. Ngano man, Dako kay naggasto eh. Gasto kay na. Kay kanang kabit mo demand man na. Ay magwa ko. Oh, oh, di ko kasi. Kanang way magwa ko kahibaw ana nga naa may magpatambag nako. Ingon sa mo kasuhe, kasuhe Mr. Father di ay. Oh, ginagmay. Oy, dako kay nagasto. Pangutana mo anang mga nangabit. Makapangutkot nas o. Nga naman, dako kay nagasto. Labaw na gyud politician ka, nya na kay daghang kabit. Pastilan, mao gyud na maproblema gyud ang imong mga taong giatiman kung congressman ka, ang imong distrito, kung mayor ka, ang imong syudad, ang imong probinsya, ang sana ka na ang imong munisipyo. Kung gobernador ka, nya mga bit kag maayo, ada problema gyud ang imong probinsya. O nya, kung presidente ka, mga bit naman. Sa problema ang nasod. Ang bisyo, ang sala, mahal kay naggasto. O kung sa may pinakabarato, ang One Holy Catholic Apostolic Church. Kay ang tanan nga nagsunod ani, nagpuyo sa kinabuhing kabos. Nagpuyo sa kinabuhing maalagaron kanunay sa mga kabos. Nagpuyo sa kinabuhi nga nahigugmas mga kabos. Nagpuyo sa kinabuhi nga nagpakamatay para sa mga kabos. Minus kay gasto, dagko kay bunga. Minus kayo gasto, dagko kayo ginansya. Na, ano? Eh, kanon kayo. Ina, ingna imong tupad tapos ang lingi. Ingna, mugasto ka para raffle ticket. Ina, mugasto ka para raffle ticket. Pila na may atong raffle tickets or atong halin. Gamay pa biya kayo. 6,854 na ang atong halin. Oh, pakpak. Ginagmay lang ni pero kamatuoran biya ni nga gamay ra gyud. Unya ang atong mga one-stop pledges niabot nag 34, 11 ang narimit, 23 pa ang wa marimit. Salamat kaayo. Unsaon to pagpalit og raffle tickets, mao ni sunda ha. Diha sa gawas atong simbahan og sa atong opisina makapamalit mo og ticket. Naa sa nay gasuroy-suroy karon, daghan ang ning dawat aning atong mga pledges nya ila sang ipamaligya. Pero kaning pledges pasabot mo angkon kag one stop nya good as sold na na siya. Nya imo nang ipamaligya sa imong mga kaliwat sa imong opisina ana hangtod July 25. Muna ay mong kabalaka dugay-dugay yung pamaligya 100 ka tickets ra na. So daghan ikuha nato ila ra sang ibaligya nya kung do na may di mahurot, ila na nang bayran. Ana no? Good as sold tag 20,000. Unya pwede sa na ninyo ipaagi sa atong mga bank accounts, GCash accounts, open karon tanan o kwarta padala. Sundala ning niya sa atong screen naa dinha ang atong mga accounts, GCash o bank accounts, apil na ang mga contact numbers o contact persons. Ay lang gid mo paggamit og laing accounts, ay mo pag-contact og laing persons nga wa aning atong screen kay gipahimuslan sa tagmaayo sa mga dili mga Diyosnon nga tao.